Pipila ka mga residente nga nagpuyo ilawom sa tulay ug duol sa sapa sa Cagayan de Oro City nakatakdang papahawaon na. Si Cyril Chavez alang sa dugang detalye live. Cyril. Yes, Jandy, tungod ang maong mga balay nakatukod sa no-build zone ug delikado kini ilabi pa karon nga ting-ulan. Adlawng Miyerkules gisuroy sa Barangay Carmen Council sa Cagayan de Oro City ang Zone 7 ug Zone 5 sa mong barangay aron sutaon ang kahimtang sa mga residente sa lugar nga ana nahimutang duol sa sapa. Namatikdan ang pipila ka mga residente nga namalik og tukod sa ilang balay sa gideklarang no build zone tungod peligro panahon nga mubaha. Busa ilang gipatawag sa barangay hall ang mga residente aron pasabton nga kinahanglan silang mohawa sa lugar. Preventive measure ibutang ihimo nato sa barangay nga atong mahimo ma-eliminate gyud nato ang katong mga illegal structures diya kay panahon gumutaas ang tubig igo may sila aton malikayan daan kasi na po maabot nga makalas na pud nga kinabuhi tungod anang pagsaka sa tubig. Hinoon, nasabtan sa mga residente ang tumong sa gobyerno. Tungod sila mismo, aminado nga delikado ang ilang sitwasyon. Apan aduna lamang sila hangyo sa kagamhanan. Wala mi diya, mapawa mi. Asa mi paingon. Kung ana daplin kasada mi paingon dapat among pangayon da sir. Balay lagi unta. Balag kuan basta nay balay. Murag na mo sir. Ang amo lang nga naagid sad mi mapuy-an. Mara na mong Panginoon kay ug asa ug di mi tagagpuy-an na asa man po mi paingon ara mi sa daplin kasada mga tulog. Hinoon, gipasalig sa barangay nga ipaagi sa tamang proseso ang pagpahawa sa mga apektadong residente. Mo pa natong buhaton sa barangay at least nga mga tao ba na sila, pamilya. So ato silang ikuan nga mabalhin pud ato sila taro kung asa sila mapahiluna. Jandy, sigon sa barangay council nga ugaling mapangitaan na nilang paagi nga mabalhin ang mga residente o maplastar hangyo nila nga dili na mobalik sa lugar tungod sa kadelikado niini. Jandy. Okay, daghang salamat Cyril Chavez.